ng tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga naso ug ang katawhan misulti og binuang, ang mga hari sa kalibutan mialsa ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gitihugan. Lugtiun ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos halayukan nato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa, ang Ginoo nang yamid kanila. Unya diya sa kapungot misulti siya kanila, nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid, isang yaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako akong ihatag kanimo ang mga nasud nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog pulon nga yuta.